Patay ang motorcycle rider ug angkas niini human mibangga sa concrete wall ug nasangit sa koral sa usa ka water refilling station sa General Aviation Road, Barangay Buaya Lapu-Lapu City, kaganihang kadlawon. Siluan Mayrontina sa report. Alauna 24 kaganihang kadlawon, nakuhaan sa CCTV sa usa ka restaurant sa General Aviation Road, Barangay Buaya Lapu-Lapu City ang kusog nga dagan sa usa ka motorsiklo nga milahos pagbangga ngadto sa concrete wall ug nasangit ngadto sa koral sa usa ka water refilling station. Sa kakusog sa impact, parehong nangalagpot ug nahiagum og grabeng mga samad ug bun-og ang 25 anyos nga lalaking nagmaneho niini ug ang higala niyang 25 anyos nga lalaki usab nga iyang angkas niadtung higayuna. Ang ilang mga helmet nangagupok usab. Dinhi niining maong koral, gikatawng nasangit ang motorsiklo, gani dayag pa ang pagkaguba sa koral tungod sa impact sa disgrasya. Base sa investigasyon sa kapulisan, gikan nag-inom ang motorcycle rider sa usa sa mga imnanan sa may Hangar Road. Ug padung naunta kining mopauli subay niining maong lane, dihang nahitabo ang disgrasya. Disgrasya gyud ning gawas ko. Then motor nakita na ko ang motor nasangit na nya duha diha na sa ubos. Gidapa sa hospital ang duha ka mga biktima apan pareho silang gideklarar nga dead on arrival. Ang driver taga Barangay Babag, samtang ang angkas taga Barangay Basak. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga walay gikasugat nga sakyanan ang nadisgrasyang motorsiklo ug self-accident ang hitabo. Gikan sa pag overshoot niya sa kalsada, wag i-brake kay ditso man gyud sakam di siya. Kaya kung break man gali siya, dito na siya subos, meaning naka-hold gid siya. Meaning to the point yun nga nilupad na siya, wa gay break nga nitabo. Sa yuning buwana, patay usab ang usa ka 24 anyos nga college student. Ngaluan sa iyang motorsiklo, human kini ni counterflow ug ni bangga sa gikasugat nga delivery rider sa may General Aviation Road gihapon apan habig na sa Barangay Basak. Samtang kini ang subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga motorista. Makita na to ang say consequence ug ingon ani nga may tabo na na tong hinumdumon lang gyud ato lang yung permiyo na naon nga naagi pamilya na to ang paabot anang ato ay is extra careful lang gyud ta din. Ug mahimo gyud di na lang gyud mo drive kung nakainom. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrontina, Balitang Bisdak.